nindot ang Binisaya gamiton sa pagsutog kanta. Nga naman kanang sincero kay ka kay lagi kanang ato amo gud ako galingon nga lingwahe gud. It's the natural order of things now nga kitang tanan magsimig tag English na, no? Because di naman nato na ma-help. So even now more on mas comfortable ko mag English, but that's why the more we need to use nato gamiton ang Bisaya, especially now nga kita na tanan magsige na tag English. That's why VISPOP is a campaign rather than just a contest. It's more of a campaign because we take aggressive measures to actually reach out to people and talk about songwriting and talk about the language, talk about being Bisaya. Kinsa mo ita pagka Bisaya as a people, what sentiments do we express in our songs and in our lyrics, in our music na papakita na kita Bisaya and proud to be so. We all witnessed the success of the Bisrock phenomenon, and because of that, we saw that ang Cebuano music really has strong potential. So karon we would like to improve more on that market, more on that kanang art form para so we muna siya ang usa sa mga i-propose ni Jude Gitamondoc was to have a songwriting campaign focused on original music in Cebuano, and then we all agreed na VISPOP is the key to that. Wala ta nagkulang og mga manuwatay sa kantang Binisaya, labi na sa Sugbo, no? Bisan makita mo sa band scenes, daghang yung mga batanon karon nga nagsugod sila suwat og Binisaya nga kanta. So kung mga manuwatay lang wala ta nagkuwang. Dili ta na problema dapit sa kalidad sa ilang mga kanta. Kay di mo gud naabi kay ito ang gamit na nga pinulungan kada adlaw. Sayo na lang na ang pagbuhat sa kanta. Mo man ay tingting sa mga sa garang mga bandang mga batanon karon. Kung even katong dili mga bandang mga manuwatay kanta. So dili kay itong bigamit sayo na muna siya. So akong buhatan ani one way to address that is to create workshops, to organize workshops for these people nga nagkulang pa sa background sa mga sa basic songwriting skills ba na. So mitabuan na mo mara ka sa mga asa dapit ang rich kaayo nga talent, no, nga mga grupo ara ka sa mga batanon kay sila naman nagsulod na to. Kitabo ni ato tag-eskwelahan kay tuwa dito tanang mga talento. So like we partner with the schools and then mo organize tag workshop para sa mga estudyante. First time I heard Bisrock music on the radio was really very inspiring kay nakita na to ang possibility of Cebuano music na dili ra taputob, pwede pa ta move forward when it comes to the musicality and to the treatment in the lyrics. So that was really wonderful and inspiring. So I think VISPOP is just taking off from there and moving a step forward and a step higher para mas munindot pa nga to ang musika na Binisaya. Especially nga ang mga Cebuano by nature maayo gid kay siya mosuwat og kanta. So but daghan man in English. Masayon man iswat in English kaya nga tumadunggan sa radyo in English. So ang mga musikero na to dire by default musuwat gid in English tagsara ang Binisaya. So sa workshops mo share ang mga atong mga speakers nga mga musikero pod sa ilang experience sa pagsuwat og mga kanta nga gamit ang Cebuano. And then hopefully from those workshops daghan man na sila makakuha na tag mga entries na mapil sa atong competition. But it's not limited to the schools. Open ta sa tanan, no? And then after sa workshops, ang kanang mga kanta nga that will make it to the top atong pilian, mo na sila ang atong gamiton para i-produce into a professionally done songs, no? Atong ipagi og proseso sa tarong na recording studio, sa tarong na sound engineer,
sa tarong na in the advent of digital technology, we will be able to take care of the songs. So, confident ta sa atong produkto ani kay kasabot nga atong gining gihatagan og panahon, ini-invest ta on these things para manindot gyud siya so that quality na sad atong mabutang sa ma-share na to sa Cebuano music that we'll share to the world. Quality good sad siya. No? We have standards, so we are sure of that. We are confident of the songs that will come out of VISPOP. No? So we will be embarking on major promotions because, like I said, we want to give new light to the Cebuano language, and that's what we're here for. Ang VISPOP, tungod sa atong working relationship with FILSCAP, no, ang artist ko was given really good support from FILSCAP to get VISPOP to move forward. And the reason nga na is because ang VISPOP manggod align manggod siya sa agenda sa FILSCAP. Ang FILSCAP is a society of art, music composers, no? Filipino Society of Composers, Authors, and Publishers. So sila ang performance rights organization sa Philippines na tabang sa mga songwriters para sila matagaan sila sa ilang mga royalties. So when their music is being performed or being aired in public. Tungod ana, since they are supporting original music, muna siya nga nakakita sila sa beauty sa VISPOP. That's why we're having this partnership. Ang magamit ng mga kulong haom kayo sa imong experience kay ang atong experience og ang pinulungan matuyog diyan na siya. So kung sinseridad lang wala na problema no kay sincere gyud kay kana. You don't have to think about idioms sa English, you don't have to think about grammar. Then I mentioned grammar man. Ang kanitong sa pagsuot og kantang Binisaya, issue na ang grammar. But actually, kung gamit lang kag conversational nga Cebuano, pwede kina siya. Basta lang nga i-balance nimo nga dili siya tantong murag nag-Binisaya ka o nag-istorya ka sa tao. Bitaw po nimo gamay pagka literary ang Latin. Ang Cebuano language kanang musical na siya daan. Naay mga syllables ni mga ubang mga words sa Cebuano nga diyan imong sulti mura na kag nagkanta ana no kanang so rich kay siya nga material for a song. Now musical na daan ang language butangan pag mo melody kung sa mo musical wala no that explains the songs Usahay, Motodila, Pagutlan o ubang pang mga Visayan classics, even Max Urban songs and Yuyoy songs nga nagtuo ka nga kinimidya pero laom da iba. That's because of the Cebuano language or Bisaya nga gigamit. Ang nakanindot sa VISPOP kay kanatong pileo na finalist, moagi na sila kuan really top-notch professional production process, and we're gonna make sure that the songs really come out nice and really good. And this finalist ato nang ipakita sa finals night, and that is when they vie for the top prizes of the competition. So we can't wait to put these songs out for everyone to hear, and we're so excited for this project. Bisayaa Uy! Bisayaa Uy! Bisayaa Uy! Bisayaa Uy! Langit akong namatan, dinhi sa yutan na tauhan ko. Pagkaanindot sa pinalangga ko, nga